Nagmalampuson ang Davao City Police Office kung DCPO sa paglusad ug simultaneous anti-criminality law enforcement operations gikan Setyembre 9 hangtod 30, 2022. Anaa sa 81 ka mga operasyon kontra illegal nga droga ang nalusad sa kapulisan. Kapin usa ka gatos ka mga suspect ang nadakpan ug dulan usa ka milyones ka pesos ang sumada sa drogang nasakmit sa kapulisan. Sa interview sa Arman Davao kang Police Major Catherine Delaray, spokesperson sa DCPO, walay hunong ang tanang istasyon sa kapulisan aron mapakgang ang illegal drug activities dinhi sa dakbayan. So, lagi tayo left up na ma'am sa campaign na to against illegal drugs. So, isig mga police stations, mga station commanders, nagapaningkamot jud no na makakuha jud sila og accomplishment laban na kay para ma-minus-minusan ang ato ang mga problema in relation sa illegal drugs. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.